Mayong adlaw mga igsoon kong Sugbuanon o sa tanang Bisaya. Aduna ako'y labas nga balita kabahin sa CCLX Cordova side. Kay bao man ta mga igsoon nga ang CCLX Causeway ari mag-agi sa kadagatan atbang sa Barangay Dayas, Barangay Bangbang, ug musud kini siya sa Gabi River padung sa Barangay Pilipog ug motakdo kini siya sa gitawag nga Pilipog Gabi Coastal Road. Apan kibaw pa mo mga igsoon nga aduna pay laing access to CCLX nga gitawag yapon og laing Coastal Road nga magsubay sa kagasangan o kabatuhan sa Barangay Dayas diring dapita mga igsoon ug mulabang kini siya diri sa may Barangay Bangbang. Gani mga igsoon gisugdan na kini siya dapita diri ang pagtrabaho, riprap o pagsemento diri sa may Barangay Bangbang ug mulapos kini siya sa Barangay San Miguel ayha mo takdo sa gitawag nga Mactan Circumferential Road o kanang National Highway dia sa may Barangay San Miguel, Cordova. So mao kana ang ato ang labas nga balita kabahin sa CCLX Cordova side. Mao kini ang inyong uyamot nga igsoon si Gawins of Cebuano 123. Mayong adlaw kaninyong tanan.